A few moments later. Mga kabady, nataron sa Binunido. Nag-ihawag manok, ang mga gwapog. Ngayon na mag-ihawag manok. Na. Di mo bulan largo ba? Oh? Basta kaon na, huling kamot yun ta. Ngayon na maglota merog manok nga gikapayasan. Yan na kay. Dugay mamatag manok kay murag die hard kay ni. Kining manok ang ilang gihaw ron legendary ni. Shout out. Shout out to Nathan TV. Nathan TV. Subscribe mo niya guys. But subscribe my channel first. Sabay-sabay tayo. Mga rap. Kining manok ka. Kuha na siya. Hyper. Multiple times derby wins. Upat ni ka manok o tolo day. Saan mo na siya ng tuwaan? Hindi ka ba? Sinagawon? Ulit mo sa akin. Asa din nyo day? Layo o day. Taga-Negros mo ko. Nambing nyo lang ka dire. Ikaw bay, pila din man sila bay, Warren. Meron taon lang. Sa sugar mami og sa Siguro may mga trick sa sugar tito. So, kan ba? Ah, Yan, katrago. luyas manok eh. Babaw mo na Jonathan. Remember? Boss. You're my boss. You're my boss. Ako yung boss. You too, shut up. I'm the real boss. What? Mana yung kinabuhi sa probinsya lagi? Yan na ba? Hindi ako rin. Kinabuhi sa probinsya ba na? Goal sa mag-asawa, Ano eh? mag-hinto. Dara? Goal. Kapan natin sa MS? So, sa mga langga, no? Sa mga gusto magpaluto di manok, just PM lang. Contact my number. Sure lang ha, naka-appointment mo daan. Yang number mga baday kay 0909 kamo na ibalas kuwang 0912 Kamuray Balas Pito. So, tudluan na kung saan pag-iwas manok, no? Una, igugma ako. Dua, ang pingi ko. katalo. Kanan, uyab ako. Ikilit ko. Tingnan na ako ni pag-ihawag manok. Pag yung manok, human, nag-after anag, inalasan, git kitang doon ihaw. Himlo ko dire, mong trapuhan kami magsingot. Sa mga mong ihuat. Imain na ninyo mga... Okay lang mo, bisag bayot, okay ra. May na ninyo mga langga ha? Langga. A few moments later. Beautiful. Doon. Yan na kumaplay na. Play na niya, ibong. So ay mga kalangga no, live ta karon, iya ta karon sa Tuburan, Binunido, Bohol. Mayari lang jud ko mga langga para mag-ihawag manok. Manang ikaw, manok gani ako ganing giari, ikaw pa ka nga di anak ko ara. Manok ko niya.
Magmanok na lang ka. Manok gani akong gyari sa tumuran, ikaw kunong nas jamura dinong karakaraon. Tagtanawi ka. Kaya ang dami mahimong ninong. Dok, may Gusto ko, asa?